May gabi sa tanan, nanapod kita sa light them with my word. Ang sinimana nga pagpambit sa kinabuhi sa light ko. Light them with my word. Brothers and sisters, si Jesus nagtudlo samtang siya nagpanaw paingon sa Jerusalem. Momanim human nga kananaang namatay si John the Baptist. Sumoni ang iyang usa sa engkwentro sa mga kanang Parisiyo o Skribo, no? Sa Luke chapter 1 versikulo 1 hangtod sa 3 o sa versikulo 11 hangtod sa 32. Nagsugod kani nga nagreklamo ang mga Parisiyo o mga Skribo o gihagit si Jesus. Kay nga naman iya manggi abi-abi ang mga kananaa makasasala, labi na katong mga kananaang kubrador sa buhis, no? Diha sila nagsalo-salo ng ngaon. Then ang ikaduhang parte sa ato ang ebanghelyo mo ang kanang pasumbingay, no? Parable diha sa bersikulo 11 hangtod sa 32 mo ang parable of the prodigal son. Famous kayo ni siya, no? Brothers and sisters, nga nag-imbitar ka na ito o i-consider na ito. Pinagi sa atong pamalandong sa grasya o kananaang kaluoy o gugma sa Ginoo, no? Diha sa kanang pasumbingay niya nga ipakita na ito kung kinsa magyud ang kananaang gitawag nato og prodigal son. So, umanto ta sa ebanghelyo. Sa Lucas kapitulo 15 versikulo 1 hangtod sa 3, no? Miduol ni Jesus ang tanang kobrador sa buhis og makasasala aron pagpamati kaniya. Hunghunganay ang mga Parisiyo og magtudlo sa balaod. Gidawat niya ang mga makasasala ug nagsalo sila. Busa tungod niini si Jesus ning nagistorya na pod og pasumbingay, no? Ya kinsa man gyud ning mga kanang kolektor sa buhis o makasasala. Kaning kolektor sa buhis una ang Israel biya, no? Ang Israel gidumala biya sa mga Romano, no? Of course ang mga Romano nagtudlo pud og mga Hudiyo para may nakailag sa mga katawhan. Nagtudlo og Hudiyo nga mga tax collectors, no? Kolektor sa buhis. O gikontrahan gayud kani among the Hudiyo ra pud abong mga Diyos kay sobra man pud sila kayo kanang magpatuman sa kananaang buhis, no? Labi na og kontra ka sa nila na mabuhisan kag dako. But ang Romano biya mudawat biya sila og kanang ilahang kutang nga gihatag sa mga kubrador. Nya paghuman na di ta kay balo o masubrahan niya la og paningil asa man to paingon. So nagyud siya korupsyon, no? Muna na ang suko gyud kayo ang mga Hudiyo, labi na mga Parisiyo, mga kaparian sa mga tax collector. Kay mura man nila traidor good para sa ila, no? Wadto ta sa kananaang bersikulo 11. Mingon si Jesus, may tawo nga may duha ka anak na lalaki. Ang manghod mingon sa mahantay, hatagi ko sa bahin ako sa katigayunan busa gibahin sa amahan sa duha ka magsuon ang kabtangan. Abi nimo brothers and sisters, ang pagbahin ani sumala sa mga Hudiyo, gibahin kani 2 plus 1, no? Equals 3. Gibahin kani og katulo. Og ang kinamagwang anak sa ilang balaod mo'y makadawat og duha ka bahin. Siyempre duha ra man sila ka managsuon, ang manghod usa ra gyud siya kabahin, no? Meaning nagi dako nga advantage, no?
sa kinamagwangan. Kani karon magkabahina nila, medyo nakabitaha gyud ang magwang. Sa versicle 13, human sa pipila ka adlaw, gitigom sa manghod ang iyang bahin og mipanaw sa layong dapit og nag-usik-usik sa bahandi sa hugukang kinabuhi. Kaning hugukang but pasabot ini kanabang kinabuhi nga tapulan ba, no? Sa nahurot na ang tanan, may dakong gutom didto, naipuhaw didto, ug nagsugod ang iyang kawadon. Of course, ug nay gutom na mahal yun ang pagkaon, no? O nahurot yun iyang kwarta. Nagsuroy-suroy siya ang iyang pangitag trabaho ug nadawat nga tigatiman sa baboy sa uma. So nihawa siya dito siyang amahan nga kanang nang sa umahan, iya siguro pagtuo, layong dapit, mangimpinyo siya, mangimpliyo siya o kanang trabaho siguro nga dili umahan. Apan nawala ang iyang kwarta, nahurot sa iyang bisyo, nahurot po tungod sa puhaw, unsay nahitabo. Ibalik na po siya sa umahan. Mag-atiman og baboy, magpakaon sa baboy. Hapit na siya mukaon sa pasaw sa baboy aron masudlan lang ang iyang tiyan. Kay nga naman, wa naman siya kwarta. Ang pila na po sweldo. Bisag gamay, wala gyud muhatag kaniya. No? So brothers and sisters, ug dili po niya pwede nga mukaon siya sa pasaw sa baboy kay ginadili man isa Hudiyo kay ang baboy para sa ila, hugaw magyud sila. Apan makigsalo na noong ka sa kanang baboy, pagkaon sa baboy na dako na siya nga sala nila. Sa versikulo 17 adtong tungura, nakaamgo siya ug namalandong ang mga sulugoon sa balay sa akong amahan buhong sa pagkaon samtang hapit na ko mamatay sa kagutom dinhi, no? Mubarog ako, mupauli ko sa ako ang amahan, no? Pauli na lang siya. Ug nag-ingon siya, tay, nakasala ko sa Dios ug nimo, dili ko takos nga tawgog imong anak. Himo ako nga usa ka sulugoon o sinuhulan. So brothers and sisters, gaandam na ni siya. Ug mo ni iyang ihangyo siyang kananang amahan. Kaya naka-realize naman siya. Nakaamgo naman sa iya sa iyang mga sayop. No? Hayahay kay siya dito. Abi po nimo ang magwang biya po din niya. Kasuko po sa iya kay tapulan man ni. Mo ganini ang mula nilang yaw. Kay gusto nga mangitag na yung trabaho. Kay dili siya gusto kumahan. No? Kay tapulan man. Di siya may balo. Paingon siya dito sa babuyan. Sa versikulo 20, mitindog siya ug miadto sa amahan. Layo pagani, nakita na siya sa amahan nga nahinuklog niya nga nagdagang mitagbo sa anak nga gikakos ug gihagkan. Kay nga naman ang kaning amahan, dugay na ba gyud kani pagkawala pa sa iyang anak. Naa diha sa kananang gawas naglantaw diha sa unahan ug namalandong o nagkinuklog nga unta mo balik ang iyang anak. Nimbalik na gayod. Nagdagan siya, gigakos niya, o gihagtan. Gihagkan. Mingon ang anak, amahan, nakasala ako sa Diyos ug nimo. Dili na ako. Angay ilhon nga imong anak. Apan, gisangpit sa amahan ang sulugoon o giingnan, pagdali, pagkuhag, sapot, o ilisi siya. No? Uban pa ni, pag-abot, pagkakita na, mo na, kanana magkuan magyod, magtuman sa imong gusto nga, mag-inusara ka, o kanang trabaho ka, sa lain nga, pamaagi, unsa man karon kaniwang na nimo, nang laom na yung mata, wa ka na ikaon, asa naman ang yung kwartang giwaldas-waldas. Kasaban yun unta siya. Ba't ang amahan? Wala. Yung siya nga pagkuha og sapot.
ilisi ni siya, kay hugaw kayo. No? Walay kaon, niwang, ilisi siya. Ug singsing, ug sapatusi pag yun. No? Dada, dinhi ang ug ihawa, ang linaming mga baka. Magsalo-salo ta, ug magsadya ta. Kay kining akong anak namatay, ug nabuhing usab, nawala ug nakitaan, ug gisugdan niya ang kasaulugan. Unsa may pasabot nga bistihan siya, singsingan, sapatusan, no? Gibalik ang dignidad sa iyang anak. Girespetuhan niya, giunuran niya, iyang gipabalik diha sa community pinagi sa pagsaulog. Pagpatay og nating baka. Otherwise, kanding raw tato og pamilya ra. But community gyud, integrate sa community. So brothers and sisters, grabe gyud, no? Kung tanaw na nato ni mao ni ang ato ang Ginoo. Maluluyon ug mahigugmaon. No? Maluluyon ug mahigugmaon. Mao ni ang tema karon sa Kwaresma. Maluoy ka ug mahigugmaon. Bisan og nakasala og dako nga sala, gihigugman niya, gigakos o gihagkan. No? So brothers and sisters, makapangutana ta, mao ba kani ang kananaang prodigal son? Mao ba ni ang prodigal son nga nagbasol man? Naginulsol man? Nakaangkon man sa iya salaon niya. Ug mibarog siya nga ako nakasala. Mangayo ko sa ilo sa Ginoo sa ako ang amahan. Nga dawaton ko niya, isip sulugoon na lang kay wala naman ko'y kananaang katungod sa ako ang bahin kay ako na mangiwaldas. Nakaambos siya. Mao ni ba ni ang prodigal son? So brothers and sisters, ato kunong lantawon pod ang magwang. Sa verse 25, adtong tungura ang magulang didto sa uma. Sa pag-uli niya sa duol na siya sa balay, nakadungog siya huni ug panag sayaw-sayaw. Gisangpit niya ang usa ka sulugon ug gipangutana sa hitabo. Gitubag siya, mipauli ang imong igsuon nga manghod. Busa gipaihaw sa imong amahan ang linaming mga nating baka, kay nahibalik siya nga buhi og hilwas. Nasuko ang magulang, gibuhat sa amahan ang nagdumili pagsulod. Nasuko ang magulang sa gibuhat sa amahan ug nagdumili sa pagsulod sa ilang balay. No? Migawas ang amahan ug nagsulti niya, mitubag siya, daghan ang katuigan nga nagsilbi ko kanimo. Bisag kausa ko, wala ko mo supak sa imong sugo, apan sukad wala ko nimo hatagi bisag usa ka kanding nga kasalo-saluhan nako sa akong mga barkada. Pag-abot hinuon ining imong anak nga nag-usik-usik sa imong katiguyunan nga giwaldas-waldas niya sa mga puta. No? Giihawan mo siya sa linaming nga mga nating baka. So brothers and sisters, nasuko gayud ang kinamagwa anak, no? Nasuko siya. So brothers and sisters, gigawasan siya sa iyang amahan kay wa man siya mosulod sa balay. Wala man siya moduyok sa salo-salo. Wala man siya, brothers and sisters, of course wala siya mapahibalo sa amahan. But gigawasan siya sa amahan o gi-explain sa iya, no? Ug nag-complain siya nga gihawan nimo nating baka kani akong amanghod nga nag-usik-usik, nagwaldas-waldas sa imong kwarta sa way hinungdan nga pamaagi dito sa mga puta. Karon imong giihawan, wa magani ko maghangyo sa imo, bisag kanding na lang para sa akong barkada nga among salusaluhan. So brothers and sisters, unsa may gitubag sa amahan? Sa verse 31, mitubag ang amahan sa pag-ingon, anak,
kauban ta sa tanang panahon ug nakaambit ka kanunay sa tanang akua. Angay lang nga magsaulog ug magsadya ta. Kay ang imong igsuon nga namatay, nabuhi, nga nawala apan, nakaplagan. So brothers and sisters, siya ngayon man lang nga magsaulog kita. Ma-integrate ni siya sa community. Usa lang ka, hangyo niya nga, kinahanglan maluluyon ka o mahigugmaon sa imong nakasala nga manghud, nakasala nga isang katao o manghud. Imong dawaton siya, kinakaamgo na siya, nabag-o na siya, ug mahimo siyang atong trabahante diri sa ato ang umahan unya, kananaang siya mismo, dili na pareha sa una. Siya nakaamgo na, bag-o na siya nga pagkatao. Apan unsay nahitabo sa iyang kamuguluang anak, wala magtingog, wala gani motubag. Nagpadayon siya matiga ang iyang kasing-kasing o iyang kasuko, iyang kapungot, iyang kalagot, iyang pagmahay, o uban pa. So brothers and sisters, mo ba ni ang nagtrabaho sa umahan, faithful kaayo, masinugtanon kayo sa amahan. Dili gani mo gasto, dili gani mo ihaw og kanding para sa iyang mga barkada, kay nagsunod gayud sa iyang amahan. Apan dili makaangkon, dili makadawat sa usa ka tawo, usa ka manghud niya pagyud igsuon nga nausab human siya nakasala. Asa man ang iyang gugma o kaluoy, gugma man o kalagot o kapungot, nanabaday gugma nga puno sa kalagot o kapungot, dili ka na gugma. Iya ka na sa dautan nga espiritu ang nasa iyang kasing-kasing tungod sa iyang kasilag, no? Selfish niya, pagka kanang self-centered, iya yung kaugalingon iyang ginauna, wala na ang ubang tao. So brothers and sisters, kanong panahon sa Kwaresma, asa man kita sa maguwang o sa ato ang manghud. Ang usa ka manghud nakasala o nagbasol pareha sa ato ang niyaging simana nga ebanghelyo, nagbasol para sa sunod nga siya mo trabaho, mabungahon na siya, no? Nag-amgo na siya o diri sa maguwang nga mayo tud mo trabaho, but matiga iyang kasing-kasing, dili siya maluoy sa ubang tao, iyahan ang kaugalingon iyang huna-huna. Ngani duha ka bahin na naa sa iya, di pagyud niya dawaton ang iyang igsuon nga mo trabaho, mubalik ma-integrate sa usa ka komunidad. Asa man siya, asa man punta, diri bata sa maguwang. Sa panahon sa Kwaresma, brothers and sisters, gitawag kita og mamalandong, no? Dili kita magreklamo para sa mga kananaang parisiyo o iskribo nga si Jesus nagsalusalo sa mga kananaang makasasala o mga kubrador sa buhis. Kinahanglan kita, brothers and sisters, nga muhatag kita sa atong panahon, sa atong mga kaigsuunan nga mga makasasala. Hatagan nato sila og mayong ehemplo. Sama sa ining prodigal son, asa man ang ehemplo sa usa ka maguwang. Nakita sa mga bisita nga wala siya mosulod sa balay. Nakita sa mga bisita nga wala siya moangkon sa iyang igsuon. Nakita sa mga community tanan nga siya mismo dili makadawat. Naningon anak ba ang ato ang batasan sa panahon sa Kwaresma? Kita di ay ang prodigal son. Salamat kayo ug may gabi sa tanan. Light them with my word. Sa sunod na pud nga higayon,
brothers and sisters, sa iyong pagpaminaw. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Light them with my word.